Unsa ang sitwasyon diri, ha? Ara oh. Oh, kusog kayo. Oh, ulan diri. Ayo, kusog jud kayo. Pastilan. Sa tanan akong mga kaparintihan no, mga igagaw, kung asa mo napita, magamping gyud mo kay kusog kayo. Kaning bagyo gini. Kusog jud kayo ni. Oh. Kaya kusog kayo. Hangin. Kusog kayong hangin, mga kadanlak. Kahadlok jud kayo. Pastilan. Kusog kayong hangin, mura katong mga kailan nimong hambog kay ba. So yun no, mga kadanlak. So magamping-amping mo da, di mo magsigig lag-lag kay pareha na ako lawas, niwang, mahadlok mo gawas da kay bas niyag mahanginan ko, mapalit niyo ako, mabalibag ko sa mong lugar ug kalit pa. Pastilan. Kusog kayong hangin, oh, pastilan tugnawa. Bugnaw kayong hangin, murag gugma ninyo ba, bugnaw kayo. So magamping-amping mo no, mga kadanlak. Ayaw mo kumpiyansa gyud kay sus. Kinabuhi usara ampingan gyud. Oh, kusog kayong hangin gyud. Still ang ulana. Ali ha, mato ta dito sa kuan ha. Mato ko dito dool sa gate na mo. Tara. Kita na kung yung usa ka kusog ang ulan no. Kusog kay, mga kadanlak. Oh, hangin kayo. Oh, kita nyo na oh. Oh. Kusog kayo, mga kadanlak, di ba? Pastilan. Oh. Tao yung ulan, oh. Kusog kayo na, mga kadanlak, oh. Ana. Oh. Kusog kayo, mga kadanlak. Muna magamping-amping yun mo. Ako nagpayong-payong ra gani ko, gamit rin akong payong. So magamping mo, mga kadanlak, no. Hindi kayo basta-basta oh. Okay, bugnaw kayong hangin, tugnaw kayo. Pastilan, mga kadanlak. Kamo magamping gid mo. Di mo kumpiyansa kay pastilan. Pait kayo. Kusog kayong hangin. Ah, pastilan. Di mabangbang. Kusog kayo. Huh! Kusog kayong hangin, mga kadanlak. Pastilan. Kuha mo na ang amo na abot. Wala di eh. So mura to, mga kadanlak, no. Magamping mo o iginto mo pagpaulan kay sus, delikado kayo. So mura to no, salamat kayo sa pagtanaw, amping mo tanan, magampo lang ta sa Ginoo. Kay Ginoo ra na nakabalo sa tanan. So salamat kayo sa pagtanaw. Siyam! What's up, guys? Ngayong araw na to ay importanteng araw to sa amin ng lalabs ko dahil 2 years anniversary na kami. At dahil doon, nagpapasalamat ako dahil may nagregalo sa amin ng relo. Binigyan kami ng relo. Kaya maraming maraming salamat din sa nag-sponsor. At siyempre, labs, happy happy second monthsary. Ay, anniversary pala. Yun! Yun na yun!